Do. Samaron. Samaron. Wih. Dong. For Christmas, holy night, holy night. For Christmas. Wara ba ko'y kwarta may ra ba? Pasko. Boy ko'y kwarta dong. Sorry ka dong. For Christmas. Boy kwarta dong. Hoy, kwarta. Wa gid. Buti, kwarta dong. Hoy, Wali. kwarta. Wa ko'y kwarta. Ibaw ka nga naman kay kwarta. Bugo mo ka. Sigag salig si mong ginikanan. Dapat ako pa nimo manrabaho ka. Tiguan na kay kadako na kang tao. Sige mo tambay. Manrabaho ka. Ha? Kibaw ka nga naman kay ang kwarta. Nagsalig na mo ka sa mong ginikanan. Kibaw ka nga naman kay kwarta. Tamaran magug ka. Dapat manikamot kasi mo kinabuhi. Dapat mangita ang diskarte sa mong kinabuhi. Katiguan naman ka. Hindi ka dapat nga magsalig pa na ng mga Thanksgiving diya. Mga easy money. Dapat mag hard worker ka. Mangita kag trabaho. Manikamot ka sa mong kinabuhi para maka kwarta ka. Okay para pohon. Ako manaygon ko diri. Nakay kahatag. Mura na ko iwan mo. Bugo ka.